Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ano na punta mga higala, nining atong tulumanon sa kahanginan, si on a Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akaw. Abino adlaw na usab karon nga unsam tarong adlaw may gala. Adlaw na karon nga Huwebes, no? Pizza dos na kini sa bulan sa Hulyo. Oh, parang higala, no? Salamat kayo do nga na punta, no? Si kini nga to may higala matud pa ni Monsignor may ni Father Rama ata ko ang mangguling ato kanang passion ba? Passion. Tulo na may gala, no? Parte na gini sa akong kinabuhi kining ato ang gihimo, no? Nga mag-record ta, ipadala nato diha sa WWC para po nga makatabang punta sa evangelization. Ana, no? Nya kamo po, tabangi po mga pare, mo evangelize po panalag sa rin ha, sa inyong mga silingan, no? Nga medyo po nanginahanglan po nga makasabot po jutay, ining ato ang sa gamay, makasabot po gamay sa ato ang pagtulunan nga Katolikan. Bueno, anita manghigala sa ato nga kining CBCP News, Balitang Simbahanon, ni ining kabuntuhon. Bishop Colin Bagaporo warns Me First culture breeds corruption. Matod pa niya, no? Kana bitang Me First, kana bitang ako giuna nga makadawat sa mga benepisyo ingon niya, no? Muna giingon ni Bishop Colin Bagaporo nga dili ginamayo kay musangpot na siya sa korupsyon, no? Mao kini ang gitudlo usab ni Bishop Bagapuro atol di atong June 28 White Ribbon March, no? Katubang para sa korupsyon ba. Unya kauban niya mga civil society dito sa Ezra Sign. So muna iyahang mga ipangtudlo atol sa iyahang pagpakigpulong dito. May first culture breeds corruption. Unya dito sa Vatican, Cardinal Chito Tagle mao ang nangulo sa paghimuon karon nga beatification ceremony alang sa usa ka Vietnamese priest nga gideklara na nga mahimong usa ka beato, no? Kuanan gilauman nga mga moabot siguro mga 70,000 ka mga pilgrims ang moapil sa beatification ceremony ni Father Deep, no, karong adlaw. O kadtong higala mga balitang simbahanon ni ining kamudtuhon ug padayon kita sa ato nga mga pangalagan. Bino arita may higala sa Saint of the Day, July 2, no? Huwebes, no? Pwede karong adlaw may higala ato dai ko sa kuan. Bukid ako musulong musugod na ko sa ako nga matud pa chapel visitation sa kabukiran. Kaya itong June, May, sa May wala po kanto kay busy man ta kaya sa pagkumpisan sa mga bata. And then pag human karong July wala pa, karong June wala pa po ko kaya ako pa plano ang ruta, ang itinerary kay Miyerkules man na okay bisa ko ang pagadto dito. Nya kada adlaw upat gina ka kuan, upat ka mga kapilya ang ako ang pagadtuan. Mga karong adlaw July 2 may Huwebes antok ko sa kuan sa ubay-ubay, no? Pagkuan man to ng Apugan, dayong paghuman, Apugan, Lamugong, dayong paghuman, kuan kining Apugan, Lamugong, tanto dayong sunod arit sa Kagihayan, dayong sa Kagay, no? mga lagyo ng mga lugar kay gala, pero mao man gyud ako ang nabatasan nga sa mga lugar nga diin ko ma-assign magkuan ko. Ano? Abino June 2 ang ato ang santo karon mao si San Bernardino Rialino, no? Usa kini siya ka Italiano nga natawo dito sa Capri, Italia natong 1530. Unya na nadani kini siya nga kang kini sa Christian educated ni siya, no? Christian educated ni siya. O niya, primero to, ganahan siyang magdoktor, pero doon naman siya nakita nga murag kinahanglanon yun, mas ganahan dahil siyang mag-abogado.
no? And then nausob na po dihang una-una, nisulod na po siya sa kinabuhing religious o nahimo siyang member sa Society of Jesus. And then sa diha nga nahimo na siyang member sa Society of Jesus, nikuha siyang theology nga atong 1951, nandiyan kay 1951 atong wala madugay nahimo siya nga usa ka kining gitawag nato og usa ka pari. Yang iyahag yun nga matud palagi, iyahag apostolado mao gyud alang sa mga pobring mga bata o dito sa Naples. O gani nahimo siya nga usa ka Jesuit, nahimo siyang rector sa Jesuit College dito sa Naples, Italy. And then atong 1951 nakuha kini siya, nakapsan siya ang kinabuhi, no? So karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Bernardino. Bino ari na ta higala sa ato ang catechism. Ato sa may atong topic nato karon, no? Bino nga atong topic karon, sins of despair. Ano kini atong topic karon higala kuan kini kabahin sa purgatorio. Ano kining purgatorio mahigala, daghan yung dili mo tuoan kilabi na mga laing relihiyon di sila mo tuo nga kanag laing kilungan laing relihiyon dili kina sa kita tuo man ta ani kay kining purgatorio mao man kini ang ikatulo nga stage sa atong simbahan. Okay, ang primero nga stage level of the church kuan man lagi kanang gitawag nato og pilgrim church, no? Kita dayong sunod kanang suffering church katong tuwa pa sa purgatorio, dayong triumphant church mao kini ang tuwa na sa langit, no? So the concept of purgatory is rooted as an afterlife state of purification, no? Kining para nato nga mga Katoliko, ang purgatory is an afterlife state of purification, no? Deeply rooted, no? The concept of purgatory as an afterlife state of purification is deeply rooted in Judaic practices and ancient Hellenistic philosophy and biblical texts. The Catholic doctrine was fundamentally shaped by specific scriptures and later conceptualized into art and literature. Sa ito pa, sa ganito, ang purgatory apil gina sa atong pagtulunan kay mao man kini ang afterlife state of purification. Muning gitawag ni siya og kanang gitawag nato sa English o suffering church, kay adto man nimo dito matud pa cleansingan ka i-purify ka dito para pag humana na pero okay na po ni mapurgatorio ka bengala, because after sa purgatory ma-cleanse na ka, adto naman dayon ka sa asa man ka, adto na kalayon sa langit, tama na, no? Kunya dili ni kay ato-ato ra, ato paning napanunod gikan sa mga Hudiyo, no? Kay kuan man lagi ta kanang ang ato ang tradition or pagtulunan kuan man ta Judeo-Christian tradition, no? Shared ethical, cultural and theological values linking Judaism and Christianity, no? Nya kining kuan manghigala, kining kabahin sa purgatorio ato ning napanunod gikan sa mga Hudiyo, no? Kaya kining Judaism manghigala mo kini ang relihiyon nga ginaingon nga gisugdan gyud ni Abraham, and then paghuman gi-formalize as a religion ni Moses, no? Sa ato pa may connection man gud ta sa kuan mga Hudiyo kan Judeo tradition kay kana landa sa Abraham ba man ta ana taod man ta ni ana ni Abraham, Isaac ana, no? Unya matud pa ang maong kining pagtulunan sa purgatorio ato ning napanunod gikan sa mga Hudiyo kay ilang teaching, although nga wala gyud nila gitawag og purgatorio, pero ang ilahang tawag is Gehenna, ano? Temporary restorative realm where a soul is cleansed of impurities. So, sa ito pa, kining Gehenna, mauna kini ang purgatorio nato. Sa ito pa dito lapit, no? Unya, matud pa,
kining Judeo-Christian tradition dili nato nakutlo kining purgatorio gikan sa Judaic practices. Okay, usa ganito ng Judaism mao kini kinibitang pagtulunan or relihiyon nga matud pa gitukod yun, matud pa ang gisugdan, no, nga gisugdan dito kang Abraham sa diha nga misugod kini sa Abraham nga enter siya into a covenant with God, no, kana bitang niingon siya nga I will be your God and you will be my people. Dito magsugod kang Abraham. Pero pag amot ni Moises, give na formalize gyud isip o sa karelihiyon ang kining gitawag natong Judaism. Kunya kita may mga Judaic practices punta usana ni ana kining gitawag nato og purgatorio, no? Pero sa ato gyud do na punta yung mga basehan ana, no, diha sa basahon sa Maccabees, no, matud pa diri, no, it is therefore 12, no, Maccabees 12 chapter 12 verse 46, it is therefore a holy and wholesome thoughts to pray for the dead that they may be loosed from sins. No, kung sabi ni Isaiah pa na, no, matud pa tungod ni ining maligo ng Diyos ng hunahuna nga ang talang tao nga nagtuo sa Diyos makadawat og usa ka ganti sa nga kahibulungan si Judas nagandam alang sa kahalan aron makalingkawas ang nangamatay sa ilang mga sala. No? It is therefore a holy and wholesome thoughts to pray for the dead that they may be loosed from sins. Ito pa, doon nagyo di ay mga kuan, doon nagyo yung mga patay nga wala pa makasulod sa langit, gi-purify pa. Muna nga, makatabang kita ni anak, makatabang kita kanila, pinaagi sa atong mga pagampo, mga halad pagampo, no? Kunya matud pa sa doon na batay katungod ani, no, ang mga Kristiyanos may katungod ba paghimo ni ining maong desisyon, no, nga ato gyud nga sundon ang kinaiya sa nahauna kanato nga mga Hudiyo. Of course, sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 18 kini nagkadayon, kung busa sultihan ko kamong tanan ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Kasi may gisultihan ni Kristo niana ang mga apostoles sa to pa doon nag authority ang mga apostoles nga mudili o mutugot. Kaya kay gitugot Manila daw muna nga hangtod karon na gyud ang pagtulunana. Kunya ang kanang pagsunod ni ana tungod ka ang doon naman pipila ka mga Hudiyo nga giordinahan aron mahimong mga obispo, mga pari, no? Ato kanang mabasa sa buhat sa mga apostoles kapitulo 8 bersikulo 17. Kunya gipandong ni Pedro ug ni Juan ang ilang mga kamot ngadto sa mga magtutuo ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. So ito pa ordination. Ano naman ang ordination? Laying of hands ba? Gani sa buhat sa mga apostoles kapitulo 6 bersikulo 6, unya ilang gidala sila ngadto sa mga apostoles ug mga apostoles nagampo ug nagpandong kanila sa ilahang mga kamot. No, sa ato pa katungod sa mga Hudiyo, ang mga apostoles napasa ngadto sa mga kining arsobispo nga Santo Papa, no? O gani ang mga gitudlo sa mga Santo Papa, mga Hudiyo, mga Hudiyo, mga apostoles gi-preserve gid nato, no? Kaysa ikaduhang sulat ni sa Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 15 nagkanayon man kini. Busa mga igsuon barugi nga malingon ug pabilin diha sa mga pagtulunan ug pamatasan nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa wali o sa buhat, no? Nga sa wali o sa sulat. Kaya ganyan, no? Sa ito pa, ang mga apostoles o sana kanila mo si San Pablo nagingon yun nga ayaw gininyong isalikway, no, ang mga pagtulunan nga among itudlo, no, sa busa matud pa niya, no, barugi nga maligon o pabilin diha sa mga pagtulunan o pamatasan nga among itudlo kaninyo. Sa ito pa, dili ay nato isalikway ang mga igitudlo sa mga apostoles ug usa na ni ana mao ang pagampo alang sa mga nangamatay. Okay ra? O ana na. So ingon ni ana, so sa dahiran ng mga laing relihiyon o dili sila magampo sa ilahang mga nangamatay kay matud pa nila naluwas naman kunog yun. Okay.
inyo po daw, dili rami makiglalis. Dili rami makiglalis ana. So nang hinaot ra pud mi, kamo og dili mo moampo sa mga inyong mga nangamatay. Dili ra po mi makiglalis ana. Pero kung kamo makiglali o kami umingon po may nga mag-ampo gyud may alang sa mga nangamatay, ayo po lang mamiglalisa, no? wala rati lalisay akong mahimo, no? Ayo ra kami hinoon igo ra gyud ming manalipod, no? Kanang maglalis kanang managlalis bitaw ora bitaw nagdebate pa kanang ang mga Katoliko ana igo ra gyud taon na nalipod sa atong pagtuo nga gusto nga kanang himuong ilhong sayop sa mga laing pagtulunan. Kita dili ra ta managlalis kung dili ra ta dili ra pud hilabtan ang ato ang kini pagtuo. Okay? So nya usa sa mga ngatihuan jud nato mao kining pagtulunan nato sa purgatorio kaya ang sumbahan lagi 3 stages of the church sa ganito pilgrim church kita dayong church in purgatory kanang suffering church ug church nga tuwa na sa langit kanang triumphant church. No, kita ang pura kita mga laing managkot ta dalatag bulak mga laing relihiyon kay mga ilalagin pamasangil ng warta ko ta nya dili di na pangwarta no kay matud pa diri no nagpaamot usab si Judas Macabeyo gikan sa tanan niya mga tao ug mikabat kining 200 kasalapi nga plata ug gidala kini ngadto sa Jerusalem aron gamiton alang sa usa ka halad alang sa sala. Halad man nya kana pong mga matud pa manatigong nga pundo para na di mo puna ingong saon sa simbahan. Gamiton man puna alang sa kasambuan sa kalambuan sa simbahan o sa diocese, no? Mo remit punta dito sa diocese kabahin ana kinaghan ba itong galastungan po ng diocese. Ingon niya na. So, dili laman ta magsawayay, no? Mga laing religion. Amigo na tayo. Magkakaway man tayo. Ingon niya na. Okay? So, salamat. Mayong mudto. O sa ngalan din sa itong talahurong obispo, Bishop Polito V. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramata, ang atong mga kaubanang mga kaparian, ang akong mga classmates, si Father Ubing Masyon, si Father Dami Ramis, o si Father Tonton Arnaiz. Daghang salamat o mayong mudto, Pilipinas.